Sukwahi sa nangaging mga simana karon nagmingaw na usab ang mga vaccination sites sa Lapu-Lapu City. Unsa kaha ang hinungdan? Atong sayran sa report ni Luan May Rondina. Kini ang sitwasyon sa Hoops Dome karong adlaw. Nagmingaw ang kaniadtong gidagsa sa daghang magpabakuna. Butang nga makapatinga kay Pfizer vaccine man ang gigamit nga bakuna. Kini usab ang sitwasyon sa Hoops Dome ni adtong Martes nga Moderna vaccine ang gipang bakuna. Menos usab kaayo ang mga tao nga unta usaman sa mga preferred vaccine ang gibakuna. Reality, may no, gi-check po nako ang other LGUs. Reality na medyo not just kami, no, all other LGUs as well nag medyo nimingaw gyud. I think nibalik ang brand preference sa mga tao. There was about a stretch of mga 3 weeks nga walay laing vaccine kundi Sinovac. Hinuon, aduna nay unom ka mga vaccination sites ang Lapu-Lapu City. Wala pay labot ni ini ang mobile vaccination clinic nga musuroy sa matag barangay ug ang on-site vaccination sa matag barangay. Apan kun basihan ang data nga nahipo sa Local Vaccination Operation Center, mikunhod gayud ang mga nagpabakuna nga mga taga Lapu-Lapu City ning ikaduhang semana sa Agosto. Kun kaniadto moabot sa tag 6,000 ngadto sa tag 8,000 ang mga magpabakuna matag adlaw. Karon, mo-average na lang sa tagkapin 3,000 ngadto sa kapin 4,000 matag adlaw. Hinuon, may kapina sa 120,000 ka mga upunganon ang nahatagan sa first dose, samtang dulan sa 50,000 na usab ang nakakumpleto sa duha ka dose. Sa data sa City Health Office, 52 na usab ka mga upunganon ang nakalas tungod sa COVID-19 sa buwan lang sa Agosto. If you're kuan nga reason nganong naa kay adili ka magpabakuna kay naguwat ka sa specific nga brand, I think this is not the right time, no. Nanawagan ta nga magpabakuna ta because one, there's Delta variant, number two, there's Lambda variant coming. So nanawagan ta nga at least we could sleep well at night knowing nga simbako ug maigo ta, at least mild ra ang ato ang symptoms. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Rondina, Balitang Besdak.